Mga igsuon, kabalo siguro ta nga ang top 2 nga sakit, cancer and heart diseases. Pero naay ikatulo, anxiety or kabalaka. Ayaw kumpiyansa kay very deadly kining sakita. Internally, ang epekto ani kung sige tagkabalaka is stress and depression. Ug kabaluta nga kanang stress maunay hinungdan sa mga sakit sa lawas. Do you agree? And based on my experience, once sige ko kabalaka, ma-stress ko, dili ko kaginhawa. Abi ninyo, the word anxiety comes from the Latin angere, which means to choke, tuukon ka, dili ka kaginhawa. Dili lang internal, apil na sub-external. Tanawa imong itsura kung ma-stress. Imong mata, imong eye bags, imong abaga, huy-huy, mugot imong nawong, affected ka in and out. Pero actually mga igsuon, kanang anxiety, normal maninato. Mubati tang tanan ani. Pero ang akong tambag, dapat kabaluta unsaon paghandle ni. Maunang, nindot kaayo kay na ako'y nabasahan nga gikan sa usa ka pare nga iya ra pong nakuha from a source. Ang title, How to Worry Scientifically. Pero abi ninyo above all, ang pinakanindot nga tambal ani is ang giingon ni Kristo diri sa ebanghelyo karon. Nga kun ang langgam iyang giatiman, kun ang tanom nga mabuhi karon pagkaugma mamatay iyang giatiman, how much more kita nga gihimo sa iyang image and likeness o giisip tang iyang mga anak, pasagdan ta niya? No. Psalm 23. Dili ta niya pasagdan. Okay? I hope makatabang. God bless.